Sa kala. Sangag. Sangag ko ni mo. Mata na si Wako. Mukha ka ka sinangag. Oo. Mata na si Wako. Ay, balik tulog, ipabomba gani kay hakot ang kasilian kay white tubig. Ha? Magkakonsimis yun. Ang kumuot to. Nga, mamanguta na magka. Okay, kawag to. Magsuri-suri, magpaluog ni akong dughan. So, pinaming tapiot. Kung anira ko sa balay, maaliwarit, dali na kung matay sa mo kayo ng mga apo. Mo'y makamatay na ako ng mga apo. Mo'y pag-mo'y ng pampat yun. Ano na lang. Ya, ikaw sa kaganya kay magpabomba kay maghakot. Alam nga, katulugon po kayo. Nalibang man kaon sa main mo giilo, kaning tudlo, kay wa may tubig. Wala mo nalibang. Unsa naman diay ka? Nangihi. Na, pagpangihiwa mo, buwe. Buwan man ako. Unsa ba ibo-bo? Laway? Nawa ba tubig mo sa iskakabo? Wala ang kunang, wala man gito nalibang. Nihi ba, dili ba diay bubo nihi ba? So kay malilipong kumusulog pa ikaw diay sa ka ba mo? Oh, ang ko ng buwang oh. Asa Ako na si. Asa ka ni mulakaw? Wak. Asa ka ni mulakaw? Akam lakaw. Namatyan. Pagwapa man. Sa namatyan. Unsa man kanito sa namatan ani adlaw man imo kay-keton to dito. Ano daw siya? Magulo-ulo daw. Oo. Ulo-ulo. Kung masakit. Sila. Hospital Ritso. Hospital. Nagluyam daw ni, tong niagi. Nagluya. Kay, nagdaw na nakauli. Ginuang kayo. Adlaw sa buang kadya kadlaw to. Nanuktok siya. Tapos nakudra. Wala akong Gabriel kay. Ako kayo. Way bayad. Tang-tang imong ipon ng tanan. Kung kamoy maglakaw, kay ako po siradaan. Hindi ko mamata, basta bahalang mata ko, hindi ko bumangon. Di ka makonsensya. Bawas-bawas man, mahal ang magloko sila diyan ng di ilaw lamisa. Sana po ka ni Mamuray sa lawak. Nga siguro na pista. Nga, ang naipis na ngita, kung sibo. Si Sibo. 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 Kanang magkasibo ko sa ako ang banahian. Binuang. Ay, masagot sa sibo. Okay, panagpran. Sa may nagtrabaho ni mo rin bundag. Wala. Ulo. Mata kaon. Nagkaon na day. Wala pa. Wala pa. Hindi, suganday asin, pag nuunusaw ka. Luang. Na, mag-andam di ay kong lechon nga, baboy nga, kanang di usugo. Ayaw, wag pa. Tungo ka balukan. Ating gift. Nilabo nila sa nina. Bakasyon man la. Ayaw, lagi ba kay... Yun sa dinala. Bakasyon man ba dito tas Davao aron maka ginhawa ka anong... Muubuan magyapon na siya. Ato mo na sa bukid nun. Sa bukid doon lang. Mag-vlog daw. Uban kang magdam. Si... Madam nga. Lina, ato sa itong mga abilya pamilya kay laing bugas. Layo. Tig-ani man. Mga tulog ka adlaw. Uy. Pero sa mana? Karong 14. Muban ka. Uban, may sigubong. Ang abot kay naana mo sila yung negosyo. Ah. Dapat lang. Muban ka lang kay... Sa ma-vlog lang. Hmm. Wala lang kay Jote. 14 unsa man na. Kuan karon di. Kaya kano sa kang balik? Lunes. Okay, kano sa kang balik? Biyernes. Ay balik ma. Dili lagi mag kung duha o. Napoy duha lang.
Pagka kaya pag sikuha kay mahulog. Ikapoy nakadagag apula. Kapoy ning dagan apo may mga ano, mga masugo. Sikit di ay. Lus away. May pasikit, arang sikit. Arang tuskit kay dali ra masugo pero sumugan Siwa ko di ay. Dili sumugan. makamatay. Matay ni siya. Ano pat nigmata di ani magkabo. Layasan sa nako hindi magmulayas. Ito sa kanlindring magtuyo. Iya man na iyaan. Lumsan sa lindring yan sa malababo. Silindring kay taga diri. Lola nang wako na dira. Ah, lola ba ni wako la? So, man na sa iyang mama. Oo. Iyaan. Iyaan niya. Ba't nga na di man sila mangadto? Tumubog. Nya, Tara si Lola Lindring. Mana pasabot ni Lola. nya ba ito ka? Sa si Lindring. Mana Lola di wako. Indot man siyag balay wako. Ito ka mag-cellphone ka permi ba? Unsaon na dyan ang tilindring o magsigirag cellphone la. Na. Mo bitaw nang way apo na niya mapuyo kay sa ganahan ng kuan. Tamo kay gusto niya sira. May pare niya so ako pirmi patay siguro sa pangkulata. Layo na iskadlaw, dili pa ulion. Lawan sa sud adla. Minamos, naay Pangasinan. Pili lang ka. Naay Bulinaw, naay Kinama. Isang sinama ra. Kanang hinimo ko dako nga tinaay sa isda. Kari suko. Nang gisubawan ka, sa may trabaho nimo gisubawan man. Wala ka din mo iwing kawa ko gisubawan ka di sa ko pumalitog karbal. Wala lang mag-agat-agat ng imong sipon niya. Man na subawi sa sugo sa trabaho. Subawan man anang sige glukso anang basketbolan. Si cellphone. Cellphone gisubawan. Pero kung gisobaw siya la tungod sa kakapoy sig play. Na, palitan din tayo na kung magtapog maniki. Hugto na kontak sa kapat ng Yusef. Paracetamol. Sunyok. Tampal sa bitok. Masing bitok. Apilan pa nimog mga donut, Pilan pa na ako na iyang favorito nga. Unsa pa nang naay hiwa-hiwa. pizza. Pizza. Unya kay Di man masyugo. Na. Hilo ang padulong. Wala na. Apil lang siyo. pakagigutom mo kani oras. Na. Gusto mo ba na klase ana? Di man gusto mo siguro na kawa may trabaho. Cellphone. Kana. Kit-kit lang dia. Gusto mo ma-action na gani ka ko ang tiyan. Kit-kit dahil sa kilid sa cellphone. Tulog laway. Busog. Cellphone na saan. Madala man ang linala kadako o inikaulit-taw na dyan mahingkod. Madala ra nila na ilang katakulan. Na naman si chat-chat babae la. Nanay mo puyo diri la. Luod. Kaon kung dayon ana maon ka nang maingon na ay babae ka digwaon ko ama mo ray ako kamatan anak ka digwa dayo ko ana. Pila manuwa ko sa imo. Bungik. Sige ra magpagwapas lulaw ako. Sa may gusto sudanon wak. May gusto sudanon. Sa may humot. Ha? Sa may humot. Biligya man na.
Fried chicken daw. Lumpia. Sa? Lumpia. Pagkanin sila makaimo og lumpia. Kala manggod. Librehon takaw niya wak. Isa ka order. Fried chicken, isa ka soft drink sa lumpia. Milas ako eh. Chinilas. Pila man ang chinilas? Datang na orang na 500. Patay. Yabag ka niya. Ang original ba? Baysa pag original imong sige wa kay nagdala siguro na gabas. Mahal nga sinilas pagkaugma na buslot ang kwarto nga. Awag na kit-kit daw. Ugay na Crocs. sige na kanaw. Oh. Ay, kanang crocs sila. Alangan kay sa ular mo gutugod. Apa baga kayo? Ano iyang gusto? Kapa baga kayo. Mahal ba na lang? Kapa dre. Kapa kay dre no. Wala ba gusto ka? Limda. Ay, juga pa di may palit atong sapatos. Dili tag 200 naman ra. Tuman anang bahala na og dag 150 sidangan. Alag gatos. 35 na kana. Kuan kanang puti kanang sa pingananan white dab. Yung wait tam nga tag 35 eh. 35 ra eh. Sa una man to. Ay, piki man na. Mo gyapon chinilasa eh. Alagad kay og ampingan magsagod jud. Kanang mga pangantan ni tiwa ko kay gusto ani kanang dinato. Dinato iyang kang kay mo pagayoon nga mga mahal nya ang Crocs ba Crocs? kanang naay mga sapatos diha dili na siya kay magpapalit sa pudog sapatos bago di naapoy sapatos mo tag pila na. Libo. Ha? Libo. Ah, 700 na to kapay. 700 tiyaw mo na lang. Kanang bag-o karon Itong karaan. Ito kong ipalit. naamang karon iya pud O ka na, libo na kapit. iba ko salit mo na kung kay ni nayo pailang tag support at nagpalit sapatos. Di ba jud magkasapatos, magkasapatos anang nagtag 1.50 o kayo kay kanang hapit na ba bitag tangtang ang kilig. Ini nagpagwapa na si Jisa. Ini nana ni uyab ba daw? Nana man ay crush. Ini. Nana man ay crush. Ini. Yun sa si Kipir na dala. Jisa? Kung unsa naman kayo mo? Kung magdinaw sa imo. Si Keeper. Oh, crush. Ini si Keeper. Unsa man imong gibotang sa imong naungsang? Pulbos. Tubig. Oh, naku isa oh. Kuray nga oh. Hindi na magpagwapa ng mga Cho. Nasa pronton. unsa imong gipangayo? Sa Nilas ba? Tagpila 200 lang. lang sa imong simod. Si pagwapa Ako magaling si Rako yung suporta basig ang lipin ang lipin ni Ate Queenie kayo yung gano'n si Bobo. Kaya raman na. Liptin mo. Ikaw kay ni yung pagwapa sing naung ano ni uyab ba? Yun ay. Bata. Pinamiray magaling si Winston. Cho. Oh, Winston. Kumuha si Kiefer. Kagamay. Kagamay. Atro ka. Dara. Pagwapa po, nagplapisa ng pagwapa. Si Janine. Ni. Dia. Ati. Daw? Ay, si Dindin. Andaw? Ayo. Sayang, be. Andaw? Hindi, magtawas boy. Sus. No. Check na to negosyo ni Madam. Madam. Ate ka na. so lumpia for today. Pares, overload. Tapos fried chicken. Lami lang ayaw kay pagula. Pares, overload. Hindi na sudan. Negosyo na. Yung pag-abat sang.
Lula? Toilet yung may. Bago lang sa lang kanila Kristen. Oo. Chicken overload. Sige. Saan mo ni? Ipak ni. Pack lunch. Chicken. Chicken. What pa ko gravy? Oh, gravy. Nice. Gusto ka wa? Oh. Pagpalay. Ay, hali. Ay, karta.